Sa mga kaigsuunan ko, maayong adlaw sa atong tanan. Mingtres nga gahulat ko og customer nga magpaalot. Mo-share lang ko sa akong kinabuhi kung unsa ka maayo gid ang Ginoo sa kinabuhi nga naay relasyon sa iya nga tinud-anay. Kay sa edad nako nga 51 karon nga gi-accept nako si Jesus, nga gipasulod siya sa akong kasing-kasing, ug siya mo'y gihimo na kong foundation sa nag-edad ko adto nga time 47. So upat na katuig ang akong journey nga naay Jesus sa akong life. Igsoon, gusto lang nako i-share kung unsa iyang gibuhat, kung unsa gid siya kamatinud-anon sa iyahang mga binuhat. Kay sa atong time nga wala po kay saktong relasyon diha sa Ginoo. Although sa nature sa akong trabaho, nagdugay magi ko sa isa ka kumpanya sa ladies congregation diri sa Pilipinas. Kay ingon ako nga adto nga time madirect na gid ang akong espirituhanon nga panginabuhi nga sakto na. Pero mga igsoon, sa dihang ako bitang gidawat si Jesus ug gipasulod siya sa nako siya sa akong kasing-kasing nga siya mo'y gihimo na kong foundation, daghan kaayong mga butang nga na-open sa akong kasing-kasing ug sa akong una-una nga nung niya gusto lang gyud ko mo testify sa iyang gibuhat sa akong kinabuhi. Kaya sa time nga nagaplano ko sa akong kagalingon nga ako lang nga bisag asa na lang ko padulong, nagsige na lang ko og pauyon-uyon, bisag unsa na lang akong buhaton. Pero sa niabot ko og 47 nga wala pa ko makakonek diha kay Jesus. Kung kumustahon ko sa akong mga kaigagaw, igsuon ako mga amigo nga akong tubag sa ilaha, mayon ko nga niya maura gyapon. Pero abi bitaw ninyo mga igsoon, nabago ang tanan sa dagan sa akong kinabuhi sa diha nga si Jesus ako gipapuyo sa akong kasing-kasing. Tungod kay gi-restore niya nga akong kasing-kasing, ang kasing-kasing sa among mga anak, ang kasing-kasing sa akong asawa, ug igsoon karon na restore gid ang akong pamilya, ang upat mo ka anak, akong asawa, kaming unom nangalagad na diha sa Ginoo. Ug nakita nako mga igsoon nga ang plano nato pag ato-ato lang wala gid siya kapuslanan. Kay sa Jeremiah 29:11 si Lord nag-ingon man gid diha, nakaila ko o nakabalo ko sa akong plano alang kaninyo. Si Lord nag-ingon ana, plano sa kaayuhan ug dili sa kaalautan, plano sa naay paglaom ug maayong kaugmaon. Igsuon ka na niya nga pulong ug ato na siyang palaluman, nindot kaayo. Iya lang nang ipasinati nga plano ngadto sa mga tao o sa iyang mga anak na naay saktong koneksyon sa iya. Mao na karon nga sa akong journey sa upat ka tuig, hinay-hinay nako na siya nga na benefits. Igsuon ang Ginoo dili siya pagkakon, dili siya pagkakon. Andam siyang muhatag sa iyang mga promise sa matag usa sa ato, basta maninuod ta sa iya. Kung siya akong gibuhat nga nagbatog kausaban ang dagat sa akong kinabuhi, ako lang gi-accept ni Jesus, ako lang siyang gituwaan nga siya Ginoo ug namatay ug nabuhi sulod sa tulog adlaw. Diha igsuon, dako kayong kausaban ang dagan sa akong panghuna-una. Igsoon mo nang giaghat na mo nga kung ikaw naglibog na kakaroon sa imong kinabuhi, kanang makaingon ka nga wa na pulos na gid ang tanan. Pero igsoon si Lord andam siya muhatag og kabag-uan sa atong mga panghuna-una ug sa bag-o na tong kasing-kasing, basta willing na gid ta nga mo connect sa iya. Wala siya mamili og edad,
matigulang magka mga bata ko. Ang iya lang gihulat. Imo lang siyang lawat. Hindi pagpuyo sa atong kasing-kasing. Si Jesus Exod. Mauna akong gibuhat. Sulay gani. Sulay. Kanya magpa-process na ka.